sa may makapabuta sa mata sa usa ka leader, sa usa ka pangulo, kanang gugma sa salapi. Sa iyang gibutan sa ebanghelyo, ang gugma gyud sa salapi. Ngano man gud kani manggong salapi, kaning kwarta, bahandi, musunod dayon ani ang gugma sa gahom. Nga musunod dayon sa gugma sa gahom ang gugma sa dungog. Mao na gani ni atong puy-an ang gugma sa salapi, gugma sa dungog, gugma sa gahom, mabuta ta. Gilingay mong tupad. Ingna, kinsay imong gihigugma ron. Ako o ang salapi? Ingna pa no. Kanabitang asawa, urbana, nga nahigugma sa salapi, di na sila kakita silang asawa o sa ilang bana. Ang ila yung makitaan, og naay kwarta, suod ka nako, og wa kay kwarta, kontra ka. Ana no? Kabantay mo? Kanasang pare, basta daghan ang kwarta ra gyud mo gihigugmas pare. Basta daghan mo simba, lipay ang pare. Kay posible man gina, dako-dako man ginagmakuha. Pero jutay ra mo simba mo ana nang pare, maminghoy ang pare ningon ang pare. Tansitan ni sa